Pipila lang ka mga adlaw, musulod na kita sa lain nga panahon, ang panahon sa Kwaresma, nga kundiin panahon sa pagpangandam alang sa tong paghandom sa Paschal Mystery of our Lord Jesus Christ, ang iyang pagpasakit, pagpakamatay diha sa krus tungod og alang kanato, tungod sa indakong gugma alang kanatong mga makasasala. Not to exclude myself as a priest, kasagaran kanato, nagpabilin lang gihapon sa kasalanan, nagpabilin lang gihapon sa pagkagahi o pagkamasupilon ngadto sa kabubuton sa amahan, nagpabilin sa kinaiyang tigpakaaron ingnon. Mo nang ang atong mga pagbasa karon nagpahinumdum kanato sa pagpaningkamot, sa paglikay o pagbiya sa kinaiyang tigpakaaron ingnon. Tungod kay ang taong tigpakaaron ingnon naghatag laman og kasalanan ngadto sa iyang isig katawo, ingon man naglaglag sa iyang kaugalingon ngadto sa nagdilaab nga kalayo sa impyerno. Unsa man dianing tigpakaaron ingnon? Kun sa English pa kini nga pulong tigpakaaron ingnon, hypocrite. Ug unsa may but ipasabot og hypocrite? Kung atong pangutan-on si Mr. Webster, ang pulong nga hypocrite nagpasabot nga hypocrite is a person who claims or pretends to have certain beliefs about what is right, but who behaves in a way that disagrees with those beliefs. Kanabang maayo kaayong manulti, apan ang binuhatan sukwahi kaayo sa iyang gituhuan, or great pretender. Again, wala na ako not to exclude myself. Bisan usa ko kapari, apan aduna usab ako'y kakulangan, aduna usab ako'y kahuyangan. No? Naigo usab ko ani nga ebanghelyo karon, naigo usab ko ni ani ning pamalandong karon. Kay ang pulong sa Ginoo is a two-edged sword. Duha ka buksulab. Dili lang para ninyo, para usab nako, isip usa ka pari. Ang kuno nako na. Aduna sa mga panahon nga ako hipokrito, tigpakaaron ingnon, great pretender. For example, halimbawa pananglitan. Kana bitawng buutan kaayo ta sa adlang Domingo, or buutan kaayo ta sulod sa simbahan. Mukoy kayo tag mga nawong, santos kay tatanawon, maampuon kay tatanawon, katoliko kayo ta sa adlang Domingo, apan Lunes hantod Sabado libak to the max. Dili ba? Ang mga seryoso man kayo magtinanawan ako. Sing mabanter garong paria karon. Munang atong maila-ila ug masuta ang tawo pinaagi sa iyang binuhatan. Nganong makaingon man ta nga kining tawhana palahubog? Nganong makaingon man ta nga kining tawhana adik? Nganong makaingon man ta nga kining baywayhana maldita o istrikta kaayo? Tungod sa iyang gipakita nga mga binuhatan. Ug mao kana ang gipadayag sa atong unang pagbasa karon. Si Jesus sa ebanghelyo nagpadayon sa pagpamuyag sa mga taong tigpakaaron ingnon diya sa iyang pagsulti sa mga sambingay. Nagpadayon siya sa pagpahinumdum kanato sa pagbiya sa atong mga kinaiyang sukwahi sa atong pagtuo. Kasagaran kanato, dali lang kaayo tang makahukom sa atong isig katawo. Dali lang kayo tang makahusga sa ito isig katawo. Apan si Jesus, miingon ka nato, limpyuhi una ang imong kaugalingon para berka manghusga sa imong isig katawo. Tangtanga una kanang truso nga naa sa imong mata, usa nimo kuhaon ang puling sa imong isig katawo. No? Truso ang gigamit. So, ang truso mas dako pa sa puling. Kuhaa una o tangtanga una ang truso nga naa sa imong mata, usa nimo kuhaon ang puling sa imong isig katawo.
Kay ang buta dili makaagak sa laing buta. Ug matud pa sa usa ka Greek philosopher nga si Socrates, mingon siya, ang kinaiyahan naghatag kanato og duha ka dalunggan, duha ka mata ug usa ka dila. Unsa may rason? So that we should hear more than we speak. Maminaw tag maayo kaysa itong pasultihon og daghan ang ato ang mga dila. Pero most of the times, we speak more and we hear less. We speak more and we hear less. Mga kaigsunan ko ni Kristo, atong usisahon ug atong pamalandungan ang atong tagsatag sa kakaugalingon karon. Mamalandong una kita, usa ta mubungat og mga pulong batok sa atong isig katawo. Mamalandong una kita, usa ta muhukom sa atong isig katawo kung limpyo ba pud kitang pagkatao, kung matinud-anon ba kitang mga Kristiyanos, o angayan ba kitang muhukom sa atong isig katawo. Si San Pablo diya sa ikaduhang pagbasa nagdasig ug nag-awhag sa mga taga-Korinto, ingon man usab kanato sa pagpaningkamot ug pagkugi kanunay sa pagpuyo sa Kristohanong kinabuhi o pag-alagad sa Ginoo aron sa ingon nabiyaan nato ang daotantang pamatasan. Hinunua magtinabangay kita sa pagbuhat o pagsunod sa pagtulunan og kabubuton sa Dios aron kitang tanan magkahiusa sa gingharian nga walay katapusan. Atong pangayon usab ang tabang sa itong mahal nga Birhen Maria na kundiin nagpakita usab siya kanatog ehemplo o panig-ingnan sa mga pagbasa karon. Mas labaw pa ang iyang pagpamati, mas labaw pa ang iyang pagpamalandong kaysa pagsulti og mga pulong. Ang ato sab Ginoong Hesukristo, bisan pa gidagmalan siya, bisan pa nagpasakit sa nining kalibutana, bisan sa gilansang sa krus, pipila lang ka mga pulong ang iyang gisulti ngadto sa mga tawo nga nagdagmal ug nagsakit kaniya. Amahan ko, pasaylua sila, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Muna makiksunan ko ni Kristo, maningkamot kita, nga atong mapuy-an ang pagkamapaubsanon, atong mapuy-an ang Kristohanong kinabuhi, aron sa ingon, kitang tanan magkahiusa gayon, ngadto sa tong gilauman, nga mao ang kaluwasan. Amen.